Mag-unsam lita dire, babe. Dire lagi ko nimo gidala. Wa ra gud, babe. Sorry ra ba? Tagsara pa ta makalaag, babe. Mao lagi. Panagsaraon ta. Pabwisit pa. Ay naman si babe. Nausa naman pud ka. Kaya ingon siguro ka noog nakalimot na ko atong first date, no? Nagipangutana ka na ako og kinsa imong idol sa K-pop. Ug itubag ko nimo og ungbak. Unya, angay ba ko malipay anang tubaga? Si babe. Kumana to, babe? Ayaw na balik-balik ka. So may reklamo ka. Dili man gud, babe. Ang ako lang ba, kaya kung dili pa po siguro ka abno, ug kuwang-kuwang, ug na pa po kay saktong pangutok, sobra na ba po ng imuha, babe. Ningan hita, kaya aron magkaistoryahan na ta, dili kay magsinokmatay ta. Krimta na gusto na to, babe. Naman si babe. Amaw man gani ba, ipahinumduman na ka na ko. Diba sinog, nakalimot ka ba? Dili na nato na isgutan ng mga ninglabay na, babe. Ang importante, buhi! Ito, babe. Ang importante, nakulay na ito ba? Ay, sos. Nga na malaging diri mapukunin mo gidala. Nga pwede naman ang tagdito rata sa atong gantuan ni Agi. Kabalo ka, babe. Mas maayo din ni diri, babe. Kay peaceful kayo ba? Layo kayo ta sa toxic ng mga tao. Oh, wala kayo istorbo. Kitaranduha. Oh, Pinoon. Maayo po siguro niyo mo lang nanaan, babe. Lain po ako, babes ba? Mas maayo din po siguro ng atong hunaon atong future, no? Atong mga kaugmaon ba? Atong mga umalabot. Sakto bitaw ng imo, babe. Ay, syempre, babe. Maayo din po ng magunang-huna ta sa itong kaugmaon, babe. Sa itong mga umalabot. Mga pilang ang kabata itong himuon, babe. Ah, bali. Bata dayon, babe. Di ba pwedeng magbalay sa tauna? Mao lagi, babe. Pero, pananglitan ba? Naanatay balay. Mga pila kakabata tong himuon, babe. Sakyan na po, babes. Para dili na ta magbaktas manuroy. Pareha aron o, nanakit akong tiilog bumaktas. Mao lagi, babes. Pero, pananglitan ba? Huwag naanatay balay, naanatay sakyanan. Mga pila po, source of income na po na itong isunod, babes. Isa pa. Parihaan ng business. Anong nga na, babes ba? Oh, mao lagi, babe. Inighumanan ng balay, sakyanan, o ka ng business nga imong giingon ba? Mga pinaka magpatukod na po tag another business, babes. Gusto na, babe. Hindi nga na ko nabantayan ba? Ay sus, kunin mo, Berto. Kanang inyong galawan, karaan na kaayo na. Dayog hisgot-hisgot og bata, og pila kunuhay gamon. Kunya dayon, manguhit-kuhit ng mga pungkol nga kamot. Oh no! Sus, ay nalantaan ang inyong style, Berto. Kay ka ng imong kauwagan, ug ako nang gipatulan. Hagbay ra. Kaya ng 12 ka buok, kuwang ra na. So yun lang mga pop, maraming salamat sa inyong panonood. At bago natin tapusin tong video na to, shoutout muna tayo. Siyempre, shoutout kay Yusuris Jonathan Jr. from Bacolod City. Shoutout din kay Jeannie Phil Allen from Bukidnon. Shoutout din sa Hyson family at sa Piadopo family from Boyjao, Piadopo, Hyson. Shoutout din kay Limlim. Shoutout din kay Sheila Aguilar. At sa lahat ng mga subscribers natin dyan at sa mga solid supporters natin, shoutout sa inyo lahat mga kapaop. So mga kapaop, at kung nagustuhan yung video na to, please like and subscribe. And don't forget to click the notification bell para updated kayo lagi sa mga bagong video na ating ipapalabas. So mga kapaop, stay connected. God bless.